Natarangag pa na rapo. Oh. Hindi. Nga na nagaman mga kaon manarapo. Nga naman di dapat. Na, very good. Nagaman labhin ang trapo. Nga. Labhin dyan. Basa agi ko sa misa. Dali. Dali na. Wala ko ma. Tanang guys. Ako nanarapos lamisa guys. Private lagi ko kay nanarapos. Nakuha tanan guys. Tay kay bawo na kong trapo tita Lucy kay gisaw ko trapo ka na ako rin nagtrapo tita Lucy rang kabrutan ko kadto kay ko rin nagtrapo tita Lucy. Makaibaw na day ko kay dako nako kay kana kay bawo na kong trapo tita Lucy. Kay bawo na kong trapo tita Yunay. Ay tita Marilo. Ako rin na narapo tita Marilo kay bawo ko pa narapo tita Marilo. I miss you tita Marilo. Kanang sugo kong panarapo ko rin na narapos lamisa tita Marilo kay aron makaibaw ko kaibaw ko tita Marilo. Hi Papa Bert, wala po ta kita sana mo ning balik sa Cebu na po ta nakita dugay ra pud Papa Bert. Laag sa ko dari Papa Bert kasi aron sakay kutsi Papa Bert. Kasi nga sigang sa may bakit hindok si Papa Bird? Patambaw ka Papa Bird? Ako raday na narapos mga lamisa guys, hindi ka kukan guys. Todas bingbing sa Valencia guys. Kanang guys manamon na ni hapon guys. Guys ako rin na narapo guys.